Ay. Yan ang lapuka. Ay. Woohoo! Ha, time check 5:26. Dahil ako nagsugod sa langob nagkuwag clip. Kaya kikit-ngit na kung kayo lami ang GoPro basta gabi hindi ko kabalong set up. So, solo ride sa taron. Kaliawa lang ta. Lagi sa may gato waan. Babalik ko kan lagtong das murag saragaan pa to. Morning morning morning. Lala. Cerita bawaan. Gusto na kayong kasada dito. Kaya sa taog Deka ba nga mandog? Look, isi kong ligid lang na sa view. Kao. Jadi po siya na sa kasada. Agay. Agay. Survive lang. Okay. Sa. Ay, nasuda ni. Agay. Agay, kislain lagi ko. Ay. Hindi naman ang kasada dito. Stress mo kato mga panaog. Maka-stress nga panaog to. Waan. Ya. Alah. Harang kayo. Cuy kayo ba? May literal na harang yun.
Usaka o kanang gabon kayo. Ang gabon juga kayo, wala itong sigang suga. Okay. Yang Saka kaysa Mandog. Okay. Sige matagap sa grani. Ay nako. Ha. 18% taas. Hala. Chill lang. Lala. Kapoy yapon. Ha. Times 2 good. Hapit. Times 2 ang above sea level. Panahog na. Tapos Saka na pagbalik. Oy. Hi. Hindi sa hangin eh.
Whew. Time check 6:48. Ay, kapit na yun. Gani dili init. Init pa rin niya, saka kayo ah. Paksit yun. Hut hut. Soft drinks kamay. Pepelog, asukal. Dari pa ko ani. Kali gatungan. Kapandi oh. Kita naog. Okay. Yes. Aha. Oh yes. Saba kay Maragwina. Lagi. Ipes lagi kagpat. Bago mo ning palit. Time check 7:07. Tagadi sa may barangay hall sa Kwan Kalawa Tagit street. Itong dito sa Pares matong pa dulong og Lantaw Davao. Yung tagi kayo ba? Lahir dito dia. Saka kayo. Barangay hall sa Kwan Kalawa. Ano yung dara yan? Kapro dara ni hantod dito sa tulay sa Pangyan. Abot sa Pangyan. Saka taglam tanaw na dalagdag gusto ko daw. Ayun na kita agis pan may talomo sa magtilingan teleport tayo. Ito ni hapit na sipta ni tulay na siya. Survive lang one time. Headlock dahil kayong ligid.
Ay, gawin na lang yun. Okay. Lah. Uy. Ano yung tulay pang yan? Nasa left. Dito ni mo na eh. Kusod ka o. Ang talomo. Managid. Daw. Okay ka man. Slide. Yung layaw. Where's bike? Yan. Dito ang kuwari. Maagi ka diri. Kapanay. Saka kung sa kaon mo ng bukid. Timo sa ta. Itong nadaan. Naglayo pang kanan ng sa kuwan. Lampian no. Ano nga bukid ito nga yan. Bayon. Nga lusot ta dito. Tulay sila ko daw. So kanya siya ang pasaka sa lampian na. Gamit. Ano pinaw na magi? Pigan baga sa mga 2 klits. Enzo, kurso kayo? Kurso ka ni isa. Doon na dong. Okay, tagamay kay napay sa counts taas. Cover lang. Ginawa lang. Ni ano ka magsuo no. Kami na mag-reverse side ni sila. Ha? Munang kape kay sa kaon kay gwapog view. Munang kape kay sa kaon kay gwapo kay view. 234. 234. 234.
Dila kayo. Kita pa, kaon. Tara. Nalay lang sa brake. Ay lang yung kay kusgag duot. Ngayon lang. Time check 8:27. Okay, sabay ko nila. Nalang ko, gamay. So, padulong namin sa itong pasaka sa Dakudaw. Pero kukunin mo ko. Dali lang tao. Dalagdag na. Nice call. Hagda dong. Oh. Agoy. Baju galikay. Okay. Tuloy sa dalagdag. Picture mo dire? Ha? Ano sila? Ano? Diretso? Diretso? Diretso. Ayaw po to, pila po, nung tilabot. Tilabot to. Balik ka ba kaliawa? Kaliawa to, agi no? Oo, agi ka dito. O papanabo po. Wala kong nakuha to po. Baban ka? Time check 8:57. Whew. 16.2.
Time check na 17. Ulag na ito nila. Nita na eh. Kayo. Ano yung pagkawas ni Kalomo? Luyan ko pa din eh. DJ oil. Ini taran. Nice. Dito sa crossing Los Amigos. Hindi ka mental na. Time check 10:09. Ow. Agad sakit. Mga serpato. Okay. Uy. Uy, kailangan ngayon jadi mo ano. Mamakambak ang kambya. Natarong ko naman. Tindog ang prekas.
Ito'y saka, ito'y saka.